Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, anian na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Mas mapaligaw na karon ang kampanya pag-awhag sa publiko nga magpa-booster shot. Kini human sa paglusad sa Pinas Lakas Program dinhi sa Cebu. Opisyal nang gilusad ang Pinas Lakas Program sa Central Visayas niadtong Hulyo 26 sa pagpangulo sa Department of Health Region 7. Kini pinaagi sa usa ka launching nga gipahigayon sa pasilong sa Dakbayan sa Naga. Ang highlight sa seremonya mao ang gihimong Pinas Lakas vaccination alang sa mga priority groups. Ang Pinas Lakas Program usa ka nationwide booster vaccine campaign aron kab-uton ang tinguha nga 90% primary vaccination coverage alang sa mga senior citizens ug 50% first booster coverage alang sa general population. Malipayon usab nga midagnop sa maong programa ang publiko kundiin daghang mga mulupyo sa Naga City gikan sa mga bata, hamtong ug matag pamilya ang nagpa-booster shot. Sila si Paul Daniel Nakar, Manuel Lapitan ug ang pamilya ni Imelda Daulong pipila lamang sa mga nagpa-booster. Ang aktibidad gitambungan nila ni DOH 7 Regional Director Jaime Bernadas ug DOH Assistant Secretary Roy Ferrer, kundiin kini gitapos pinaagi sa pagpirma sa Pledge of Commitment. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Jojo M. Puerto. Mas mapadali na karon ang paghatod og mga health services dito sa Negros Oriental. Kini human sila makadawat og mga RX boxes gikan sa Department of Science and Technology. Ang pagsiguro sa maayong kalawasan sa katawhan ang usa sa prioridad sa nasudnong kagamhanan. Busa ang Department of Science and Technology adunay gipanghatag nga RX telehealth devices sa mga local health units sa Negros Oriental aron mapalambo ang ilang paghatag og serbisyong medikal sa katawhan. Usa ni ka aparato na gidevelop sa DOST. Makakuha ni siya blood pressure, temperature, oximeter nga mo-determine sa oxygen saturation, ECG, maternal tokometer para sa status sa contraction sa uterus diha sa pagpanganak nga inahan. Bag-o lang nakadawat ni ini ang mga LHU sa Amlan, Dawin, San Jose ug Tanhay City. Nahitabo ang turnover sa maong ekwipo kaniadtong Hulyo 27 dinhi sa Dumaguete City kundiin gitudluan sab ang mga doktor ug health officer sa hustong paggamit ni ini. So ang advantage mo kung nga device is gamit niya siya ato sa mga lagyo ng lugar kay madala-dala man siya nga units ha. And itong areas nga kulang og mga medical personnel matabangan sila. Kani sa daw gamit ato ang mga pasyente di nagkala mo adto sa Dumaguete, di nagkala mo ato mga laboratories Tanhay, pwede nagkami na mo initial nila og ECG. Ang mga tertiary hospital na partner sa DOST ang motabang sa pag-interpret sa mga resulta sa RX boxes. Ug aduna sab gihimong referral system alang sa mga pasyente aron mahatagan sila og insaktong panambal. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, kini si Ray Anthony Lamotas. Sa Siquijor, umas na ila nga Isla de Fuego, aduna usab maayong balita. Ato kining paminawon. Disiplina alang sa kalikupan. Mao kini ang panawagan ni Provincial Environment and Tourism Officer Cleburne Paglinawan ug sa uban pang nagpakabanang grupo aron mapadayon ang kalimpyo sa isla sa Siquijor. Ug tuod man dakong garbo ug makalipay tan-awon ang mga katawhan gikan sa nagkadaiyang grupo, edad ug kultura nagkahiusa alang sa kalambuan ug tungod sa ilang gugma sa Siquijor. Niadtong Hulyo 23 mihimo sa third leg of Scuba Sorero Underwater and Coastal Cleanup Drive didto sa Open Water and Shoreline sa Candanay Norte ang Secure Police Provincial Office in partnership with the Kabataan kontra Droga ug Terorismo, Youth for Peace, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Information Agency ug uban pang government and non-government agencies and stakeholders from different dive shops. Kini isip tipik sa 27th Police Community Month celebration ug paagi usab sa kapulisan nga makakontribute ang matag usa alang sa pagproteher sa fisheries, marine life ug uban pang aquatic resources. Ingon man pagmintinar sa kalimpyo sa kadagatan ug kagasangan or coral reefs aron mapadayon ang matud pa underwater beauty of the majestic island of Siquijor. Samtang susama gihapong kalihukan ug tumong ang gihimo niadtong Miyerkules, Hulyo 27, nga gipasiugdahan ni Mark Ricky, usa ka langyaw nga nagpuyo og nahigugma sa isla.
didto sa Tubod Marine Sanctuary sa lungsod sa San Juan, usab in partnership with the Tubod Fishermen's Association and the Philippine Information Agency with some concerned individuals. Sama sa Tourism Officer, si SPPO Provincial Director Police Colonel Robert Ingbawan nanawagan usab sa dugang pangsuporta aron matuman ang mithi sa provincial government nga mamahimong usa ka premier tourism and sustainable destination ang isla. Tungod kay ang pagpalambo sa turismo usaman sa 5 ka pillars of governance ubos sa administrasyon ni Governor Jake Vincent Villa. Alang niining maayong balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Kalibo. Naabo mo'y food business? Dito sa Bohol, adunay mga assistants nga mga gipangtanyag alang sa mga MSMEs ubos sa food industry. Isip kabahin sa Sandugo Festival. Nag-awas ang pasalamat sa mga gagmayng mamumunan nga nakapil sa suporta nga gihatag sa kagamhanan diha sa Sandugo Festival Fusion Nights. Agi ug abag sa mga gagmay nga mamumunan sa pagkaon kang kinsang negosyo sa Bagyong Odette gipahilom. Gihikyat sa kagamhanang probinsyal sa Bohol ang Fusion Nights sa Sandugo Festival. Dinhi gitabok sa festival grounds sa Old Airport sa Tagbilaran ang mga inilang pagkaon sa inilang mga resorts, restaurants ug kananan aron sayong matilawan sa kadaghanan ng ilang mga pagkaon nga kinaham. Sigon sa mga tinugyanan sa Sandugo Festival, sa 4 ka adlaw nga food trip nga hilabihan, tunga na sa milyon ang halin nga nahipos sa napulog-unom ka food stalls. Alang kang Heidi Tayag, bartender kinsa tagdumala sa MCSA ug kang kinsa nga bana chef sa usa ka cruise ship sa panahon sa pandemya aron makatabang sa katawhan, nagbukas sila og kananan. Local and native organic food. So ang specialty ginato ani sir is native chicken. Oh, yang atong mga gamit ani nga ricados, mao lang gyud ang ato ra makuha nato sa atong merkado. So kato bang kinaraan nga pamaagi. Sa ilang mga native nga pagkaong giandam, nahimo silang himalitan ug sa pagdaghan sa panginahanglan, nakakuha pa sila og hinabang. Sa miaging tuig pa silang buot mosalmot sa Sandugo Fusion Nights. Hangtod nga sila nahatagan sa kahigayunan. Padayon pa ang Sandugo food trip sa Fusion Nights. Ug sa mga wala pa makatilaw, diya sa Old Airport makita ng pagkaon nga dugay na ang imong gihidlaw. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Antonichu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa storya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, andam nga mahatod kaninyo og maayong balita sa Central Visayas.